Levitiko Kapitulo 11. Mga mananap nga mahimo ug dili mahimong kanon. Unya ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, sultihi ang mga Israelita nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Bisan unsang mananapa nga pikas ug kuko ug mausap sa ilang kinaon mahimo nga kanon ninyo. Apan ayaw ninyo kan-a ang kamelyo, ang kuneho o ang liebre. Kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa kay mausap kini sa ilang kinaon apan dili pikas ang kuko niini. Ang baboy bisan tuod kon pikas ang kuko niini, dili man kini mausap sa kinaon busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw ka mo pagkaon sa karne niining mga mananapa o muhikap sa pataing lawas niini kay hugaw man kini alang kaninyo. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig makahimo kamo pagkaon niining mosunod, ang tanan nga anaa magpuyo sa kadagatan ug sa mga suba nga may mga kapay ug mga himbis. Apan bisan unsa nga anaa sa kadagatan ug sa mga suba ug sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis dili ang aing kanon, kanang mga mananapa kinahanglang isipon nga hugaw. Ayaw kamo pagkaon kanila og likay ang ilang pataing lawas. Ang tanan nga anaa sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis hugaw alang kaninyo. Mao kining mga langgama ang dili ninyo makaon kay hugaw, ang agila, ang gripon, ang esmerehon, ang banog, ang tanang matang sa mga manaol, ang uwak, ang abistros, ang pungao, ang laro, ang tanang matang sa ana ng kil, ang ngiw-ngiw, ang gamao, ang lapay, ang itik, ang pelikano, ang kalamon, ang nagkalain-laing matang sa tabon, ang abubilya ug ang kabog. Mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap nga pakan nga adunay upat ka tiil. Gawas lamang niadtong adunay mga lutahan tunga-tunga. Sa tiil og paa nga maoy ilang gamiton sa paglukso sa yuta, mahimo ninyo silang kanon, makaon ninyo kining mosunod, ang tanang klase sa dulon, timos ug apan-apan. Apan ang ubang gagmayng mananap nga pakan ug may upat ka tiil hugaw alang kaninyo. Bisan kinsa ang muhikap sa pataing lawas ni ining mosunod nga mga mananap, mahugaw hangtod sa gabi. Ang tanang mananap nga may kuko nga dili pikas ug dili mausap sa ilang kinaon ug ang tanang mananap nga may upat ka tiil ug may talinis nga mga kuko hugaw alang kaninyo. Ang muhikap sa patay nilang lawas mahugaw hangtod sa gabi. Kinahanglang labhan ang bisti niadtong magdala sa pataing lawas niini, magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Mao kining mga mananapa nga nagkamang sayuta ang isipon ninyong hugaw, ang milo, ang ilaga, ang nagkalain-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang taluto, ang ibid ug ang kameleyon. Mao kini ang hugaw sa tanang mananap nga nagkamang ug ang muhikap niini kon patay na. Mahugaw hangtod sa hapon. Mahugaw usab ang bisan unsang butang mahulugan sa ilang pataing lawas, sa walay pagpili kon kini galamiton ba nga kahoy o bisti ba o panit o sako ba hinuon o bisan unsang galamiton. Kinahanglan nga ihumol kini sa tubig ug magpabilin kining hugaw hangtod sa gabi. Unya mahinlo na usab kini. Kon ang usa kanila mahulog sa sudlanan nga hinimog yuta, ang tanang sulod niini mahugaw busa buka ang sudlanan. Bisan unsang pagkaon nga matuluan og tubig gikan sa maong sudlanan, mahugaw lakip ang tanang matang sa ilimnon nga diha sa sulod sa maong sudlanan. Mahugaw ang bisan unsang mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. Kon ang mahulugan usa ka hudno o lungaganan, bukon kini. Hugaw kini busa isipan ninyong hugaw. Ang usa ka tubod sa tubig o sudlanan sa tubig magpabilin nga, hinlo apan ang muhikap sa patay nilang lawas, mahugaw. Magpabilin usab nga hinlo ang bisan unsang liso nga igtitisok nga mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. Apan kon ang liso buboan og tubig nga nahulugan og pataing lawas, mahimong hugaw ang liso, kon namatay ang bisan unsang mananap nga mahimo ninyong kanon. Ang muhikap sa pataing lawas niini mahugaw hangtod sa gabi. Ang mukaon sa pataing lawas niini maglaba sa iyang bisti ug magpabilin siyang hugaw hangtod sa hapon. Ang magdala usab sa pataing lawas niini kinahanglan nga maglaba sa iyang bisti ug magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Ayaw ninyo kan-a ang tanang mananap nga nagkamang sa yuta kay hugaw kini. Bisan unsa nga nagkamang o naglakaw sa upat niya ka tiil o bisan unsa nga daghag tiil ug ang tanang nagkamang sa yuta ayaw ninyo kan-a kay hugaw kini. Ayaw ninyo duhiga ang inyong kaugalingon sa ilang kahugaw ug ayaw ninyo bulingi ug hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa bisan unsang nagkamang sayuta aron dili kamo mahugaw. Kaya ko mao ang Ginoo nga inyong Dios busa balaana ang inyong kaugalingon kaya ko balaan man. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang sayuta.
Kaya kumao ang Ginoo nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimong inyong Dios. Busa pagbalaan kamo kaya ko balaan man. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan ug nagkamang sa yuta aron kamo makaila sa hugaw ug sa hinlo, sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo ang aing kanon.